Kung asa ko mulingkod, naasad siya. Si Leo. So Leo, what you're doing, Leo? Gimuta man si Leo. Wa kay limpyo Leo. Mutaan ta ka Leo. What's up? Kuhaan ta kag muta o wata. Uga naman yung mga wipes Leo. Uga na. Sa disrad ini Robinson. Tubag diri. Himutaan ta ka kay pirmi ka sa kung kamera niya na kay muta walay ganahan nimo. Nobody likes you if you have muta. I don't know one in English. I don't know what is in English this one. Himutaan ta na. Himutaan ako ng iro kay para tanawar na siya. Thank you so much guys for watching my video. I hope you enjoy my vlog even though not the number. Dahil sa kay di na ko ni siya mutaan kay silok. I like this dog. Limpyo na imong kuan mata. Malinis na yung mata guys. So, look here.